Wala kay lingaw ron, Roger. Actually, mo mo kuan ko mo saka ko karon sa taas. Pero sige lang, wala problema, magisgot ta kadali. Oo, kanang sisgotag bahitungod ba sa kini maminaw man gud aning mga kuan ninyo, Brother G, ba kining inyong mga kurkabildo sa Facebook. Kanang bahitungod anang bunyag bitaw, Brother RG, sa bata, Brother RG. Ang batang gamay ba? Unsa day tawag Unsa ka may na na? Ang ako pangutana diha, Brother RG, ba kanang unsa may atong basihan na, Brother RG, nga bautismuhan ang bata nga si Kristo nag-ingon man diha si Kristo nga dad-a diri ang mga bata, unya iyang gipandungan sa kamot ni Kristo ang mga bata? Kaya giingon po sa Biblia diha na po sa Marcos, giingon diha nga ang mutuo o magpabautismo maluwas. Unya sa ato pa ang may karapatan na, Brother RG, nga bautismuhan kadtong doon na pagtuo. O ba na? Unya ang bata wala niya pagtuo. Asa pod na sa Ang bata Biblia, asa pod na sa Biblia nga ang bata wala pagtuo? Oh, wala ba tayo babasa po sa Biblia nga ang bata naa nay pagtuo? Ay, na Kay oy. Natin mabasa. bisag usa explicar ang bata, Brother RG, di ba siguro Di, na di, makatuo pa? Oh, ikaw, dili man ikaw ang tighatag og pagtuo. Ang Dios man ang O, tighatag og saan? pagtuo. Ang point nato dapat ang bata ang point, ang requirement sa bunyag na ay pagtuo. So ang ato ang gisgutan kung ang bata ba na ay pagtuo o wala. So ningon man kasi nga wala sa Biblia nang ang bata ay pagtuo. So buot ipasabot nagtuo dai mo anang butang nga wala sa Biblia. Dili, ang ako lang na punto, Brother RG, kanang dili man ko ingon na makiglalis jud, no. Kanang ang Ay, ako di, lang, dili, di, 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 kini ako ah, pagpaklaro ni ako ah, sir. Pagpaklaro ni Oo, ako lagi ah. lagi. Ngano man kay kung ang prinsipyo man gud ninyo di mabasa, di tinuod. So nituo mo nga ang bata walay pagtuo mo nang dili ninyo bautismuhan. So ang point din na karon, buti pasabot di ay nga nga nagtuo di magbutang nga wala sa Biblia kay di man na mabasa sa Biblia nga ang bata walay pagtuo. Oh, wala bitaw pod. Kanang wala po bitaw mabasa sa Biblia nga ang bata walay O pagtuo. di ang question, Pero kung may mabasa sa Biblia nga ang bata walay pagtuo, kinsa man pinagtudlo ninyo ana nga ang bata walay pagtuo? Ah, wala man po nagtudlo sa buang nga ang bata walay pagtuo, pero ang ako lang diha punto ba nga ang realidad lang nakasulat sa Biblia nga Di, giingon din ha nga sir, sir, ang mutuo sir, pabautismo maluwas. Ah, Nga sir, sir. sa una na lagi. Ay, yes, sir. So di, unya na lang tawag ka lang ang mutong bautismo maluwas. Ang point nako ba, so bot pasabot kay wala man kay nagtudlo sa inyo ha. Asa man nimo na nasagap ng pagtuo ha, sir? Wa man na sa Biblia. Wa pud na gitudlo po. So, asa po mo nakasagap anang balita nga ang bata gitawag og walay pagtuo? Dili, ang ako lang diha nga wala may nakasulat sa Biblia, Brother RJ, nga ang bata kanang makasabot na siya bitaw mutuo na siya sa mga pulong sa Dios. Wala man na sa Biblia nga ang bata makasabot na, unya human niyag sabot mutuo na sa pulong sa Dios, unya bautismuhan siya, wala man na. Na, Unya ang ako dihang dili, sir, dili ang sir. Biblia ingon man Sir, gud sir. nga Dili, ang sir. mutuog magpabautismo Di, maluwas. di Oh, sige sige sige. Inyo ha mo ng interpretation. May bata nangutana kung asa na sa Biblia, unsang sitas na, unsang bersikulo, unsang kapitulo, unsang bersikulo. Kaya ang nakasulat pa ba ng kasulatan, dili ato na pwede tawag ing lubagon o dili, dili pod pwede nga di ra pud takutob sa usa ka kapitulo o sa ka bersikulo kay ang Biblia wala man gi-compose sa usa ka kapitulo o sa ka bersikulo. Tan-awon nato ang tibok konteksto sa nakasulat sa Biblia kay para makaingon ta nga kini nga ato ang tawag ining gituohan mo kini tinuod. Di ba? Kay, tama, kay lisod man pud kaayo nga isa lang kasi ta sa nga ang gitawag anang gikot, nya wa ta magtan-aw pud sa ubang mga sitas, kapitulo ug bersikulo. So ang point nako, so admitido gyud mo nga wa gyud mabasa sa Biblia nga ang bata walay pagtuo. Pero mutuo kang Kristo, sir, nga niingon siya nga og mahitungod ni ining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako, tuo ka na? Oo, kada may bata nga naanay pagtuo kana di ay mga 10 anyos na, 8 anyos, may pagtuo naman na. Wala gyud giingon din na nga 10 anyos, gagmayng bata gyud. Oh, gagmay bata lagi kana ba kung Sir, nasuso. oh, sir, sir. Gamay man na pero Ang, bisag ang usa ang gisulti speaker sa na di pa na mutuo. Di, o unya na lang speaker sa dili sa kusa na ipagtuo. Dili man Ah, sige bakakon si sige na Kristo sige god. na. Dili ba Ah, sige katong na, si Jerry. Kristo? Dili man gud ba katong si Kristo? Ingon man gud si Kristo nga og mahitungod niining gagmayng mga bata, kanang 10 anyos, dagko naman na. Gagmay gud Oo. sa mga kita, gagmay nga padagkuon nimo. Ah, lagi, Di ba? lagi, lagi. So nituo ka nga nituo ka sa pulong Kristo og mahitungod niining gagmayng mga bata nga nagtuo nako, nagtuo niya. Mutuo ka ana. Ah, sige, sige. Sige, ato na lang tugutan niya nga na ay ingon si Kristo nga naigagmay bata nga na nagtuo niya. Di, Pero di, pangutana di, ang, diha, ang Gino. question nila ba, di, ang question, mutuo ka ba? Aw, mutuo ko kay mo may istorya ni Oo. Kristo nga So, naipagtuo sa iya nga ang gagmay bata, pero pangutana diha, Ji, so pasados bunyag. nagbot ano Pasados pangutana diha bautismo kay nituo gud niya. aya sa ina nga pasado kay wala ba ya magbautismo si Kristo bata. Di, si, si, unya na lang, bautismo ba sa bata o wala? Ang punto nato, ang requirements nga inyo ang gisgutan dapat na ay pagtuo. Si Kristo na mismo Sige na. nisulti nga ang bata na ay pagtuo. So, Ay diha, pasados bunyag. Dili dili pasado kay wa man magbunyag si Kristo Oh, di, bata. di, wa pa mo kuno nag bunyag magwa. Ang ako pangutana ba? Di, ang Di, ako may pangutana pagtuo. ba? May Simple pagtuo raman bata, kayo. Di, pero di, simple raman kayo. Ikaw gani naglatag sa requirements. Ikaw man ang naglatag sa requirements nga kinahanglan Sige, ang sige, sige. bautismohan na ay pagtuo. Wa pa ko nagisgot na ba sa gibunyagan o gibautismohan nga wa. Wa wa wa, wa pa ko niadto diha. Ah, lagi, Diri lagi, pa ko sa kuan, diri pa ko sa tawag ining kuan, diri pa ko sa kining Pasado, pasado. Naabay pagtuo ang bata o pasado ba sa bautismo. Si Kristo naman mismo niingon nga ang bata na ipagtuo niya. Sumala pa ninyo nga di, dapat ang bunyag na tawag ang pagtuo. So admitahon nimo siya nga pasado sa bunyag ng mga bata. Kalalita ron og moingon nga kuan Ay, mo, kay kanang may pagtuo. Di admitahon ba ninyo na? Kay Oh, admit wala, ako, anak, na may gilatag naman pagtuo. ako ang tawagan ng ebidensya. Nakalag lubagon pa na nato. Mao na may nakasulat. Lagi, Mao lagi, nag-invent ako. Lagi. Ah. Ah. Onya, di kay na may pagtuo ang gagmay mga bata, di. Muhatag ko nimo og example, di ba, kanang mag-ong anak, di ba, gidala sa ginikanan. Di, Unya, so, usa man nimo pag paila na di nga kada bag-o na tao ba nga bunyagan sa simbahan, unya usa man nimo pagpaila na, di, nga ituo na na, di, nga dili pa man nakasabot kay bisag usa explicar. Biblia, Biblia man bisang nagsulti nga ang tawag ang mga bata gitudloan sa Dios. Anong problema ho man nimong ikay motudlo nga ang Dios may nagtudlo ana? Ay na problema ha. Dili. Ang Wa man ko problema importante, di nga di, sir, sir, sa ang pagtuo. importante, sir, ang requirements maka sa bunyag na ay pagtuo sa so ang bata, admitido na gani ka nga na ay pagtuo ang bata, pasado sa gitawag og bautismo. Kanami ngon pagtudlo, ang Dios nagtudlo nila. Dili kita ang motudlo, ang Dios ang nagtudlo nila. Si Kristo mismo nag-ingon ana. Di, o lagi. Oh. Sa ato pa, ang gagmay bata, Kasi di, may atong ang lalisan. gagmay bata nga, ang gagmay bata, di, nga may pagtuo na, may pagtuo, Oh, pasado sa bautismo. Adi, Unya, karon, di, ikaw ang naglatag karon, di, ana nga kada, requirements. mamay mo nagbata ang, Sir, sir, sir. Pami na, Ikaw, isa. sir, ikaw ang naglatag ana nga requirements. Gisakyan Ah, ta lagi, kasi lagi. mo requirements ba nga dapat ang bautismo, ang bautismohan ay pagtuo, mo ba nangutana ko nimo, tama ba ang gisulti ni Kristo nga ang bata na pagtuo? Ingon ka, o tama. So, therefore, pasado sa bautismo. Alag-alag di nimo na pasahon nga ay, ikaw na gani naghatag sa requirements. Di ato pwede lubag-lubagon na nakasulat og argumento nato. Ah, sige, sige. Ayun ang tanaka ana nga pasado sa bautismo ng gagmay bata, pero So uyon na ka. isa may mga apostolis Unsa pa may nga. atong- Di, Unsa pa may atong lalisan nga ay sa pasado pa, naman kay. pangutana ko nimo. Pangutana ko nimo. Kay di uyon ang tamang ka nga pasado, pero pangutana ko kinsa may mga apostol, kinsa may mga apostol, di, nga nagbautismong bata? Dili ay, Sige dili daw. man di sa panahon sa Dili, mga dili, isa ka. apostol, sa Approve ba panahon isa, ay, approve ba lagi isa lagi. kay Sa panahon sa Oh, mga approve ba isa? apostol, paminaw. Sa panahon sa mga apostol, ang unang gibautismohan nila mga dagko, kay ang una nilang i-convert mga dagko man, dili man mga bata. Mana ang una lang i-convert mga dagko, ang una lang bautismuhan mga dagko. Pero ingon pag San Pedro, kay kini nga saad katong grasya sa bautismo ug ang bautismo mismo alang man kaninyo og sa inyong mga children. Og kanang children, plural form na sa child. Nya ang child gikan sa tawag ining 1 second old paggawas, child na hangtod sa tawag anang 10 years old o 12 years old. Child man gihapon na. Oh, so pasado lagi. Subot pasabot, unang unang lang gibautismuhan ang dagko, pagka man isunod na ng gagmay. Ana, Ay, sunod na ng ang unang bautismo ang dagko nga bata, sunod ang gagmay. Dili dili dagko Ana. una, dili dili, dili dagko una katong nga dagkong tao. Dili gagmayng tao. Kay nangita man ka sa Biblia. Gusto man kag mabasa sa Biblia. O, di ba? Hello, hello, Gitagaan, hello, Jay. Gitagaan ta kag sitas. 2:39, ingon pag San Hello, Pedro, kay kini nga saad alang man kaninyo og sa inyong mga children. O kanang children, may Hello. aping bata diha. Og katong naa sa layo, way way children dito. Oh, Mao man na, sakto na to nakasulat. Di kita, di lang kay usa lang kabuk ang ato ang gitan-aw nga tawag ining punto. Dato pa, ang kanang bata nga gamay yung masusod, di wala yun na mahisupak sa Biblia nga kinahanglan bautismuhan, no? Na wa gyud nisulti si Kristo nga ayaw ninyo iapil ang bautismo sa bata. O ayaw ninyo bautismo yung mga bata, wa gyud sa Biblia. Ang sulti ni Kristo, Ah, wala atos ng Biblia. katawan sa tibok kalibutan, ha? Katawhan, plural form sa tao. Pag unya pagkahuman kining tao, ang stage sa tao na ay gitawag og infant, na ay gitawag og child, na apoy gitawag og adulthood. Sabton ko na to, na di na sa ka di na ihigot. Di na to ihigot ang ato ang tawag anang panabot subay bisan kinsa nagtuldo. Sabton na to nakasulat sa Biblia. Ah, mao, mao, mao. Sige, sige. Okay na kuha na kanang bata bautismuhan nga gagmay, Jay. Ah, Pero, salamat, salamat, Naana po, salamat, naana po ako'y pangutana ni mo, Jay. Salamat. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin: RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.